Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nining unang Biyernes sa Marso atong gihinahimo ang atong debosyon sa Sacred Heart o kining Alliance of the Hearts of Jesus and Mary. Atong iampo ang tibuok kalibutan nga ang katawhan unta mupahaom sa ilang mga kasing-kasing sa kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria, diin anaa ang gugma, pagpasayloay ug pagtinabangay kanunay. Atong iampo usab ang atong mga benefactors and donors nga nahigugma sa pagtabang nato dinhi, pinaagi sa pagsigig palit sa atong mga slots para sa atong mga proyekto, labi na sa kumbento nga atong ginatukod karon. Nahatagan unta sila sa Ginoo sa tanang mga grasya, labi na ang kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, ihatag sa imong katawhan ang angay pag-andam alang sa kasaulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, aron ang pagsakit sa ilang lawas magpulos alang sa kaayuhan sa ilang kalag. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Apan kun ang taong dautan maghinulsol sa tanang sala nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kong mga sugo ug magbuhat subay sa balaod sa katarong, maluwas siya ug dili mamatay. Hikalimtan sa hingpit ang tananiyang sala ug tungod sa pagkamatarong nga iyang nahimo, maluwas siya. Dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, hinunua palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya, nag-ingon ang Ginoong Dios. Apan sa diha nga ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa taong dautan, maluwas ba siya? Dili nagayod hinumduman ang mga matarong niyang buhat tungod sa pagbudi ug sa sala nga iyang nahimo, busa mamatay siya. Muingon kamo, dili matarong ang paagi sa Ginoo. Pamati katawhan sa Israel, dili ba matarong ang akong paagi? Dili ba ang inyong mga paagi mao'y dili matarong? Kung ang usa ka taong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala siya, mamatay siya tungod niini. Kung ang usa ka taong dautan mubiya usab sa iyang pagkadautan ug buhaton niya ang husto ug matarong, maluwas siya.
tungod kay siya mibiya man sa tanan niyang sala, maluwas gayud siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Gikan sa kahiladman nagatuaw ako kanimo, o Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, abliha ang imong mga dalunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay. Apan diha kanimo anaa ang pasaylo, aron ikaw pagatahuron. Kung ikaw, o Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Ang akong kalag nagahulat sa Ginoo, labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kaadlawon. Kung ikaw, Ginoo, magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawng hukmanan.
ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran, ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo, biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto adayon ang imong isig katawo, ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran, ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dad-on kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kon kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis, ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis, ug ibalhog ka sa bilangguan, ug timan-i bilangguon ka dito hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gusto ba mong musod og langit? Ang makapasod natos langit mao ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga sa atong pagampo nga gitudlo ni Kristo, moingon kita matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pero si Kristo sa tong ebanghelyo mihatag og duha ka klase sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kanang paagi sa mga Pariseo ug ang paagi ni Kristo. Unsa may paagi sa mga Pariseo nga motuman sila sa kabubuton sa Ginoo, more on external baka nang makita, sama ng pagpuasa, pagsimba, paghatag og tithing, pagtuon anang Biblia, pagmemorize anang mga balaod ug ang tibuok Biblia, tanang doktrina memorizon, ang sinul-uban, muluhod, magbrunda baron, magsutana, kana mga external signs. Maunay sa mga Pariseo. Pero dili sila motuman sa tanang higayon diri sa ilang kasing-kasing. Mauna nga ingos Kristo, tumana gyud ang kabubuton sa Ginoo, sugod gyud sa kasing-kasing o hunahuna. Munang ningon siya, kanang pagpatay, makita man ang pagpatay. Gani karon daghan kay pinatyanay ron. Diha to nasa news no nga pangpusil diha sa sakyanan. Ngilad gina, makita man na, makuha sa CCTV. Pero ang dili makuha kanang anger. Anger ba? Di apa mo na dire. O may siguro gani karon kamo, gatan-aw mo ron ako, na ipipila ninyong nasuko. Oh, labi nagmoingon ko kanang inyong mga kilay, kanang inyong mga kural, kanang inyong mga buhok. Way siguro pipilay anasad. Pero tan-awon mo externally, buutan kayo. Kay naaman, nanimba man. Mutubag sad, nya mo kanta sad, kusog pa kay mo kanta, pero hunahonan anasa niya, yaw na sad. No. Nya, unsa may giingon ni Kristo? Ang pagpatay taralon kas hukmanan, pero kadtong masuko taralon gyapos hukmanan. So equal na kung gusto detang malangit, likay gyud ang sala sugod sa hunahuna. Nya pulong pananglitan, kanang pulong di man gina harmful ang pulong usahay, pero ngilad gyapon matud pang Kristo ang maghingag, kwanggol, buang. Unsa pa ning ibutang dire? Buang, taralon ngadto sa hukmanan, ngadto sa impyerno. Ngano man kay kanang paghinga nimo mga bati sa imong isig katao, bunga sad na
sa anger or kasuko. Mausad na ang kining gitawag nato og uban pang mga sala. Magsugod gyud ang sala diri gyud sa huna-huna. Mo na moingon ta, ako padre nakasala ko sa huna-huna sa tungo sa pulong og sa buhat niya. Inyo ra man ang dali-dali og sulti. Ako padre nakasala ko sa huna-huna sa pulong og sa buhat, pero wa gyud maghuna-huna nga unsa nang iyang unsa nang iyang gihuna-huna niya. Unsa man karon sugod karon okay na nimo, di na ka mga saba, di gyud kapugong padre, di gyud kapugong. Anya nganong di man ka kapugong kay di man nimo huna-hunaon nga pugnan. Nabitatoy usang nangumpisal nako, padre di gyud mapugnan padre, bisag ikaw padre na kay mga anak nga siaw kay padre di gyud kapugnan. Ana siya inako pananglitan, magdagan ka, mudagan ka ba nya, pagdagan nimo nya gatubang mamis bongbong nang simento ba, pagdagan nimo nakita nimo nga simento na nga bongbong zaman mo padayon kag dagan o muhunong. Muhunong ko pa dire. Kamo mo padayon mo dagan, kita nimo ba simento na hunong o padayon? Sige, kuhaon lang natong simento, tuwa kas ika 40 ka story nga building. Pagdagan nimo ni kalit lang kawagtang ang bongbong, mo padayon pa kag dagan. Di na sa gampadayon, sus, mahug ka dito. Pasabot, nakasabot manggod kadaan sa imong hunahuna nga kanang simento mas gahi na nimo, nyag mo bangga ka na masakitan ka. Nakasabot na manggod ka sa imong hunahuna nga ang tao basta mo ambak, unsa man, patay gyud ka. Na naman na sa imong hunahuna, mauna nga ini kakita nimo sa sitwasyon, hala, ana din ka. Kaya na naman sa imong hunahuna, bihuna-huna ako nodaan, nga kon masuko ka, maimpierno ka. Sige, kuno. Huna-huna adaan. Una imong bana, tuas iyang kabit, huna-huna adaan. Inig uli. Ug masuko ko, maimpierno ko. Ug masuko ko, maimpierno ko. Karon kay ni uli man ga inagbayay pagyud ang kabit. Unsa may imong isulti? Maimpierno ko kung masuko ko. Sige gana. Adi inigsaka nila, o sa may mong isulti nila. Dili yun ka suko. Maingon jud ka, oy, late na lagi mo na uli. Ana ka. Maingon na imong bana, kanindo trag sinultihan sa panuwang dakwa. Ana sila, sa unab sigim ligtagaw-taw, siyagit maninis ka suko, karon may naman kayong mutagad. Ana, ngano man kay nakahuna-huna man ka. Ayay. Ni ana bang imong pagbati ba? Pag ana gis imong gibati. Ayay. Maimpierno ko ron ani. Di gid nimo tumanan ang imong gibati kay maimpierno nya ka. Mo break ka ba? Mo break. Mausad na ang mga bana. Huna-huna ako no. Kung mga bit ko, maimpierno gyud ko. Kung mutan-aw ko aning porn, maimpierno gyud ko. Di inig action nimo huna-huna sa imong kabit, iyay, maimpierno ko ani. Nya unsa man imong paghunong, ilisi day sa imong asawa, adto day katanaw sa imong asawa, nga luod na kayo, anhilang ko ani kay kani makapalangit gini. Ana, tanaw kag may dito. Ana, adto nimo mo to imong tutukag mayo, luod na kay ignaw. Ngano man, kay naa naman na programan sa imong huna-huna. Matud pa ni San Agustin, ingon siya, kining atong mga buhat og mga pulong mosunod ra gid ni kun unsay naa sa atong huna-huna. Atod pa niya, actions follow the desire. Mo na siya. Para karon, gahuna-huna man gyud kong mahuman ang atong kumbinto. Mo nang di jud ko mohunong og baligyag slat. Sige jud kog baligyag slat. Bahala nagwa nay mo palit. Sige ra jud kog baligya kay ngano man naama sa kong huna nga mahuman unta ang kumbinto aning San Vicente Ferrer Parish. Ay hapit na ra ba ko mubiya dinhi. May lang untag dili na nako ibilin sa kanang gasunod nako. Di ba? So ato ginang humnon kay luoy kayong gasunod.
nga pare kay siya magsagubang aning dako ra ba kay ni atong budget, mga 30 million, mga 35 million ra ba ni. Gahapon nakahalina na ta og 6,515 ka slots. Pakpak masan. Og daghan lang unta ninyo ba nga maghuna-huna sama sa akong gihuna-huna. Basta lagi dali ang mahurot ani. Tanawa day mo, inikhisgot na kong slot, day duko. Ibaw na ko sa inyong ginahuna. Nanasan. Depende na ninyo. Nabitay ni text na ako, dugay na day kayo niya tungod sa kadaghan bas mga messages ba na kalimtan na lubong ka na bitang messenger at tuslawom na kayo di naman na mabasa. Sige na kung okay, abot ng Nobyembre. Doon na pa man day message dito, di akong gibasa. Yung din siya nga, Father, nihatag baya ko o slot. Kato pang November ba? Hinomdom pa mo atong November? Dopes pa man to siya, dopes. Nihatag baya ko slot. Niya ako din replyan, sorry for late reply. Salamat, yung kaayo. Portigin niyang ingon og message nako, yehe natubag na gid ang akong message, salamat kay Pader, portigid na kong lipaya, mupalit pag yung kong daghang slots. Pader nako, hala kanindot di ayan niya reply raman day kuwang ani niya. Kato o niya mo message na sa to, Pader ni palit akong slot. Kana bang mga huna-huna ngayon anak ba nakaprogram na daan nga mo palit, pero iya lang huwaton nga ma-recognize kay haron pag siguro kung ako bagyod mo ay nakadawat, una pa siya mudugang og palit pagkanindot ana, di ba? Labaw na gid mo dinhi nga makakita gid mo nako. Na sa unang pagbasa matod pa dire ni sa Ginoo chapter 18 man ni sa Ezekiel, ang taong dautan niya makahuna-huna sa pagbag-o sa iyang kinabuhi ug mubuhat ug maayo ug iyang biyaan ang tanan niya mga sala. Unsa may mahitabo? Malangit kay iyang papason ang tanang sala nga iyang nabuhat, di na hinumduman sa Ginoo. Pero ang tao kunong maayo, kanang buotan ba, matarong, muhuna-huna og mubuhat siyag dautan, unsa may gingos Ginoo? Maimpierno, mamatay sa impierno. Ngano man? Kay di nasad hinumduman sa Ginoo ang iyang mga maayong buhat. Og ngano man, matod pa sa Ginoo, ang imong huna-huna gibutangan na nimog dautan, magsunod-sunod na ginang mga dautan. So importante kaayo ang huna-huna ug ang kasing-kasing. Unsa maroy na sa inyong huna-huna? Di ko lingi ay mong tupad. Unsa huna-huna nimo para sa kumbinto sa atong simbahan? Unsa imong huna-huna? Pangutan na lang ba? Nya og di kanina mulingi nimo impierno hono na. Joke. Wa tingali kabati. No? Pero masuko na siya, ay sige hisgot anang kumbinto slat na sa naron. Ko ana siya impierno hono na. Kay ang maayo nga huna-huna mao man ang paghatag, ang daotang huna-huna mao ang pagtigom. Tigom. Kana bang ang daotang huna-huna mao ang paghigugma sa kaugalingon. Ang maayong hunahuna mao ang paghigugma sa katilingban sa simbahan. Mao na maayong hunahuna. Ang maayong hunahuna sa usa ka asawa mao ang paghigugma sa bana, dili ang paghigugma sa iyang kaugalingon. Mausad na ang bana, mausad ang ginikanan. Ang tarong nga ginikanan kanunay nahigugma sa iyang mga anak sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Nakaset na nadaan munang di gina siya mga saba, di na siya mga latos, kay mga supak man na sa gugma. Di man na mga buhat sa gugma ang pagpamalikas, pagsigi dihag
kasaba, pamuyboy, panunglo anang mga anak. Di man na maoy buhat sa gugma. Ang gugma, 1 Corinthians chapter 13, love is, sige, basahan na ninyo. Love is patient, love is kind, love, daghan kayo na diya, pulos kina mga nindot. Wagin, di magani kuno ganahan o mga bati nga pulong, di gani kuno ganahan ang gugma nga motipig to keep a record of wrong. Di ganahan anang gugma. Nya dayon gibutangan din sa ending, love believes all things, endures all things, and love is eternal. Di gyud matapos. Oy, ang uban dahil magkumpisal, Father, naupsan yukos pailog, nahutdan yukos pailog, nako istoryahin, nahutdan, mahurot din ang pailog, mahurot din ang kindness. Di oy, nga naman, gikan ko nas Ginoo, wa na'y katapusan. Ang tinuod, giilisa nimo ang imong hunahuna sa hunahuna sa yawa. Imbis unta to pailog, giilisa nimo kasuko. Imbis unta to pasaylo, giilisa nimo pagdumot. Mao na mga produkto siyawa nya kun ibutang na nimo sa imong unahuna o kasing-kasing, musunod dayon ang imong mga actions. Mao na ang Ginoo naghatag nato nindot kaayo nga tolerance. Matud pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Ako karon ni edad nako og 59. Daghan kay sa akong nabuhat hangtod karon. Pero milaom ko na karong adlaw kun akong ilisan ang akong hunahuna o kasing-kasing na di na ko mubuhat aning salaa, nya maghuna-huna nako kanunay sa pagbiya aning salaa, milaom ko na kun mamatay ko karong gabi dili timan-an sa Ginoo ang akong nabuhat sud sa 59 ka tuig. Kanindot ana no? Nganong mura mamugwa malipay? Kamong gasigig pamalika, sigig kasaba, kamong siging tan-aw anang porn, siging himo anang premarital sex. Kung karong adlaw mo sugod kag hunahuna og pagbati nga sundo na nako ang Ginoo, hunungon ko na ning pagsigig laway, kining siging suyop, kining siging sugal, mulaom ta di natiman-an sa Ginoo ang atong niagi nga mga kalapasan. In short, renewal of minds and hearts mao'y pangandoy sa Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, hinunua palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Importante kay niya. Di gani mo maminaw ani pananglitan, wa gyud ka mo palit og slot. Nya ibutang na si mong unahuna karon nga sugod karon mo palit na ko. Din ako magsigunahuna pagtigom kay mo palit og sakyanan, mutigom kay ako paning padak-an akong balay, magtigom kay magpalit kog bag-ong gadgets, di na ko maghunahuna ana. Ako na ning ipalit og slot. Ini kamatay nimo ditso dayong gas langit dayon. Di man gyud ka mo makonvince, sige manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon, daghan kaayo ang mga kasakitan kanatong mga katawhan, apan ang Dios anaa kanunay naghatag sa iyang pasaylo ug gugma. Busa malaumon kitang moingon, Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang simbahan mamahimong instrumento sa pagpasiguli, kapasayloan, kaayuhan ug kalinaw alang sa nagkabanging katawhan ug mga nasod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw.
nga ang mga nangulo sa gobyerno mupasiugdag mga programa nga mopalambo sa hustisya, kalinaw ug kahiusahan tali sa mga katawhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ato untang likayan ang pagpanimalos, pagpanlupig ug panag-away tungod sa managlahing natong gituhuan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga kitang tanan makakat-on sa pagpasaylo sa kinasingkasing gayud, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Nga sila nga nasakit sa pangisip ug sa lawas, makakaplag ug espirituhanong kaayuhan, pinaagi sa pagpasaylo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, ihatag kanamo ang imong kalinaw. Amahan, among Dios, o magbubuhat, ihatag kanamo ang among gipangamuyo kanimo karon, nga among gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Tunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang namula sa pagkapanahon. Ganap ng bawat pusong pagkatinibig mo, dahil nananalig nagmamahal sa'yo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg pakimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapusalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon kining mga halad, ikaw nagbuot nga mapuypoy pinaagi niini, ug nga madangat kanamo ang kaluwasan tungod sa imong gamhanang gugma kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit,
nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Ngalaw usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo apan ti pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Purify my heart, let me be as gold and precious silver. Purify my heart, let me
Mag-ampo kita. O Ginoo, ang among pagkalawat mag-uli unta kanamo sa bag-ong kinabuhi ug human malimpyo sa sala, magdala kanamo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ang ato lang buhaton aron ma-maintain nato kini mao ang butang gyud sa atong hunahuna o kasing-kasing nga atong biyaan ang sala, nga atong likayan ang sala. Kay ang sala muhog nato ngadto sa kalayo sa impyerno. Salamat sa mga naglikay sa sala, pinaagi sa pagpaambit sa ilang mga grasya diha sa pagpalit og mga slots nato dinhi. So, ang atong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces or SBF DAG nga slots nahalina na ta as of yesterday og 6,515 ka slots. Ana apay 69,485 slots nga available at 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang mga namalit niini. Salamat kaayo. Nautunta nga ato ginang ibutang sa atong hunahuna. Salamat sa inyong pagbutang sa inyong hunahuna. Ato sang ipahibalo pag-usab nga karong Biyernes maron na ata dinhi Via Cruces sulod sa simbahan human sa alas 6 nga misa. Unya inig kagabi alas 11 sa gabi magsugod ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts na ay Rosary alas 11 nya alas 12 misa nya hangtod na inig kabuntag. Ako gyapong hangyoon ang mga Don Rosarians nga kaniadto o pamanin nato kayo ma-revive pero mas maayo og dad-o na ninyo dinhi ang inyong mga imahin sa Birhen nya ibalhin og hatod inig humans misa aron atong ikuyog ang mahal nga Birhen sa atong pagdebosyon sa mahal nga kasing-kasing ni Hesus. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.